Yeah. Ooh. Yeah, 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 yeah. Ikaw ang akong sumbunganan, kung problemado di masabtan tanan-tanan. Ikaw ang akong permiduulan, ikaw ang pinakalabing gamhanan, nga maduulan akong luya ug di na kaya. Ikaw ang akong permiduulan. Matag bukas akong mata nga halos permi na lang gakaguul. Walay unda nga mga problema, gasige na lang og bagulbul. Dili masabtang sitwasyon, rason kung permi maghilak. Okay ra ko tubag na kos ilang puno og pamakak. Apan sulod sa ginadala kong adlaw-adlaw gatago-tago, pero wa mo ko pasagdi maski usahay gayang oyango. Di masukod akong sala pero giiway musdautan, maski talagsa nga makaampo ug makaadto simbahan. Ikaw nahimong rason kung anong naaning kalibutan, nakapawala sa kaguulog mga kasakit nga gidaladala. Salamat sa mga grasya ug sa tanan nga kaayuhan, maskig makasasala kuwa mo ko gipasagdan. Ikaw ang akong sumbunganan, kung problemado di masabtan tanan-tanan. Ikaw ang akong permiduulan, ikaw ang pinakalabing gamhanan, nga maduulan akong luya ug di na kaya. Ikaw ang akong permiduulan, ikaw ang akong sumbunganan, kung problemado di masabtan tanan-tanan. Ikaw ang akong permiduulan, ikaw ang pinakalabing gamhanan, nga maduulan akong luya ug di na kaya. Ikaw ang akong permiduulan.